Kini ang dalan nga agion sa mga magtutudlo matag simana aron maabot ang Dulag Elementary School. Ang maong tunghaan nahimutang sa amihan ang bahin sa Dakbayan sa Hingoog ni Samis Oriental. Usa kini sa mga hilit na tunghaan sa Hingoog, gani maabot sa 19 kilometros ang gilay-on niini gikan sa Dakbayan. Maabot kini pinaagi sa pagsakay og single nga motor kun habal-habal nga adunay pako o gitawag og Skylab. Ug tungod sa kalisod sa dalan, ilabi na kong ting-uwan. Adunay 3 ka kilometros nga bahin nga dili maagian sa motor o gikinahanglang baklayon. Apan maisugong giatubang sa mga magtutudlo ang hagit sa kalisod sa dalan aron makahatag og serbisyo sa mga tinunan. Ang maong tunghaan, adunay 3 ka mga magtutudlo o usa ka school in charge. Multi-grade classes ang setup sa klase sa mga bata. Dulag Elementary School na himutang duol sa ilang komunidad. Adunay 85 ka estudyante sa miaging tuig ug adunay 62 ka enrolles karong tuiga. Bisan pa man anaa kini sa nihit nga lugar, ikapasigarbo ang kaalam sa mga tinun-an. Gani sa pipila ka higayon, nihatag sila og pasidungog sa tunghaan. Pinaagi sa kalampusan sa pipila ka indigay nga giapilan. Wala nahimong babag ang kalayo sa ilang dapit sa kalidad nga edukasyon. Gani bisan taliwala sa makalilisa nga panghitabo karon sa akong palibot, hinungdan sa COVID-19 ang Departamento sa Edukasyon padayon sa paghatod og accessible kalidad og luwas nga sukaranan sa edukasyon. Tungod niini, ang Dulag Elementary School mubuhat og mga lakang aron mapalig-on ang maong mandato. Nipili ang tunghaan og modular delivery approach nga metodo sa pagtuon, diin ang mga magtutudlo sa Dulag Elementary School mo'y maghatod sa tag-sa-tag sa kapanimalay sa mga module matag adlaw. Ang Dulag Elementary School andam sa pagserbisyo kaninyo taliwala sa pagsulay sa COVID-19. Ang atong klase magpadayon gihapon. Aduna kitay bag-o nga pamaagi sa pag-eskwela. Kaming mga magtutudlo andam sa paghatod sa module sa matag usa ka bata. Sa matag panimalay, maghain kami og oras alang sa pagpasabot bahin sa module. Kami magahangyo sa inyong dakong suporta sa bagong pamaagi sa pagtuon alang sa kayuhan sa atong mga kabataan. Daghang salamat, God bless us all. Mag-monitor sab sila sa mga estudyante kung nituman ba sa mga saktong oras sa pagtubag sa mga module. Kuhaon dayon ang mga module sa mga maestra sa gitakdang panahon. Ayo. Ayo. Isabay. Ay, hey, may buntag. Ay, sir, may buntag. Ali, sir, dayon sir sa mga atong sir. Pinati, klare. Naa, sir, dayon sir. Okay, mag. Klare, sir, si sir, Armin. Module. May buntag, klare. Ingot, sir. Ingot. Klare, kay gihatod ng module. Uban, teacher, maghatag. Maghatod ko dili sa imo, ha? Ang imong buhat na rin mo doon, imo lang ang sira ng mga activity. Imo lang sundon ang instruction kung ang sinaka instruction niya. Kung doon na kayo kalibugan or kwan, imo man sira, pwede ka mo tawag sa akong number. Na may number na ko, ihatag na ako sa inyong bago niya. Ako ihatag sa imo karon, sira ni mo, din ko niya, mag-ubay mo kung nakakuha ba ka sa answer o nakasunod ba ka sa guide na ihatag sa imo. Kung wala, pwede ka naman matuluan. Pero kung naman gani, pwede na mo paon sunod at law. Ang uban po nga module, mo panatun yung mga tutan. Meron, sorry. Ito nga yung bahala, Teon. Oh, sige, sige, sir. Salamat kay sir, ha? Sige. Eh, gira ko, Teon. Oh, sige, sige, sir. Kung nakay, hindi kayo masabutan, manawag lang ko ang makasaya, ha? Or, pwede ka po makamukulo sa inyo, ha? Kasabot ka. Kinala niyo na yan, sir. Kaya kung ako na yung sunod at law, nakasabot. Malaumon ang mga ginikanan ug mga tinun-an nga pinaagi sa pagtinabangay, inubanan sa pagsabot sa sitwasyon ug gugma sa trabaho sa mga magtutudlo, makabuot ang kalampusan sa edukasyon sa mga bata. Ako si Eduardo Artita, isi usa ka GPT President sa Dulag Elementary School. Naghatag og dakong suporta sa bag-ong pamaagi sa pag-eskwela. Ako nagadasig sa ubang mga ginikanan
nga magsuporta usab alang sa kaayohan sa mga kabataan. Daghang salamat. Sa karon, andam na ang mga magtutudlo sa Dulag Elementary School alang sa pagbukas sa klase. Welcome to Dulag Elementary School for the school year 2020-2021. Andam na sa pagserbisyo kaninyo. Tara na!